The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing us under of soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 1 Corinthians 15:3-4. Christ died for our sins according to the Scriptures, and that he was buried, and that he rose again the third day according to the Scriptures. John 3:15-18, that whosoever believeth in him should not perish but have eternal life. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life. For God sent not his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He that believeth on him is not condemned, but he that believeth not is condemned already, because he hath not believed in the name of the only begotten Son of God. John 3:36, he that believeth on the Son hath everlasting life, and he that believeth not the Son shall not see life, but the wrath of God abideth on him. Therefore, Acts 16:31 says, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Sa dili pa kita magpadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ni inigadlaw, sama sa naandan, ikinahanglan ang atong paggamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9 aron kita limpyuhan. We have to flush out all sins nga itong nahimo niningadlaw. Kaya kung dili nato kini isugid nga ito sa Dios gamahan, kini mahimo lamang nga babag. It becomes a barrier to our study. Therefore, let us use na 1 John 1:9 na nagaingon, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you, unbeliever, what you should do is use your free will so you can make the most important decision that you can make in your entire life, the decision to believe in the Lord Jesus Christ as Lord and Savior. Acts 16:31, akong balikon, gayon kini, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Busa sa hilo magampo ta, agig pangandam sa atong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mo nga Dios, aniya kami na usab ning dapita. Salamat sa imong pagdala ka na mo din aron kami magkapadayon sa among spiritual momentum, among tulumanon adlaw-adlaw, among pagpakaon sa among tag sa kakalag, pinagi sa pagtuon sa imong kamatuoran. Salamat sa ministry, sa teaching ministry sa Dios Espiritu Santo. O hinaot nga kini nga among pagatunan karong adlaw mahimo lamang panalangin sa among kinabuhi. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, mayong adlaw kaninyong tanan natong mga subscribers o sa atong mga higala, atong mga igsuon niya ni Kristo, our fellow believers. Welcome once again. Niya na kita
sa atong pagtuon sa tun-anan nga giuluhan og how to handle crisis in life God's way. Okay. Abri ang imong Biblia karon sa Ecclesiastes Kapitulo 3, versikulo 4. Nagaingon kini. There is a time to weep. There's a time to mourn, a time to dance. That means there is always a time for everything. Naagyoy panahon, kanunay gyud nga naay panahon alang sa bisag unsang butang. Now, kining maong topic, may kalabutan kini sa atong, of course, atong giduputan nga topic, ingnon ta doktrina, which is problems in life, how to handle them, the crises in life. Now, ang sunod nga ingnon ta, next subject, under the problems in life, mao ang doctrine of timing. Og sa aton ang gihisgotan kini bahin ini timing in the life of a Christian is very important. Nga naman tungod kay ang Dios has His own perfect timing. We have to synchronize our timing with God's perfect timing so we can go onward sa atong Kristohanon nga pagkinabuhi. Kaya abi nimo, all of life is decision making. Ako na po ning giusab na po ning kutlo. I quote again, tinod, ang tanan sa atong kinabuhi is decision making. Mahimo gitag decision every minute sa atong kinabuhi. We decide a lot of things in life on a moment by moment basis. Tinod. Matagutling. See? Ang gutling, seconds naman na. Ang gutlo, minutes. So, every moment, every kanang, it's a moment by moment kini nga decision making. And every time we make a decision, sa ato nang gihisgutan naman budni, we have to consider one thing. Is the decision we make in sync with God's timing? Na, sa diha nga muhimo tag desisyon, atong pangutan-on atong kaugalingog, kanang desisyon na atong gihimo, sibo ba? Takdo ba? Nahiluna ba sa timing sa Dios? You see? Unsa man nato paghimo nini? Be? In sync with God's timing. Unsa man? Well, a believer's timing is supposed to be in sync with God's timing. There are many things in life. Daghan kayong mga butang sa kinabuhi nga kinahanglan kita og timing. In sync with God's timing sa atong pag-eskwela, kaninyong mga estudyante pa, timing sa kanang inyong pagmaniho sa sakyanan, timing in walking. Of course, nanginahanglan man ang timing ka nang maglakaw ka, otherwise matikluhod ka o matumba ka. So, there should be timing in walking, timing in singing, etc., etc. So, mo niya itong duputan paghisgot may tungod sa timing. Now, a believer, whose timing is not in sync with God's is in big trouble sa iyang espirituhanong pagkinabuhi. Tinod, may hinungdan nga gikinahanglan nato nga masayran that at the moment of salvation starts our timing in sync with God's timing. Diha gyud, yan ang higayon nga imong gituuhan si Ginoong Kristo nga imong manluluwas. Nagsugod gyud ang imong timing sa kanang synchronize, pasibo sa timing sa Dios. So, mo nang gikinahanglan nato nga ang timing sa Dios aron masibo,
ang imong timing, akong timing, ingon nga mga Kristohanon. So, from that point on, kita nga mga magtutuo, we have to be in sync with God's timing. Unsaon man, kung tanang katingali. I know, on the back of your mind, kanunay kang pangutana, unsaon man nato pagpasibo, pagpatakdo in sync. I think that's the right kanang translation sa Visayan, no? So, unsaon man. So, mao na yung pangutana. Well, tubang, pinagi sa paghimo, nini nga itong gihimo karon pagtuon sa pulong sa Diyos where we can be in sync with God's timing. Karon nga nagabuhat na niini, tuluman nun na to, andaw-andaw nga pagtuon sa pulong sa Diyos. Kay, mawita na nga, diha bitaw to'y atong kanang memory aid, may tungod sa kanang masibo ta sa kabubuton sa Dios, masibo ta sa iyang timing nga a believer must be in the right place at the right time with the right attitude. Operation PTA, nanumdum ka pa. So mo na nga, we must be in the right place. Karon nga nagatuon ta sa pulong sa Dios, this is the right place for a believer like you and me. Okay? So, we are in sync. Kay, kanang igo man lang tang nagatuman sa kanang kabubuton sa Diyos, asa man tang napita, ipahimutang niya. So, mo ni dapit karon nga nagatuon tas pulong sa Diyos, this is the right place for you and I. Okay? So, we must be in the right place at the right time. Kining panahon na, kining takna nga atong kanang pahimuslan, agi kini og pagpasibo sa kabubuton sa Dios, sa timing sa Dios. At the right time, time gyapon panahon, o with the right attitude. Kinahanglan na tay hustong pagtagad. Kay there are three kinds of attitude nga gikinahanglan sa usa ka magtotoo. Three kinds of attitude. Cold, bugnaw, lukewarm, kanang lukewarm mura man ni og inadlaw. Ang mainit ang bugnaw. So lukewarm. Ikatulo sa man. Boiling hot. Mo ni tulo ni kamatang sa attitude o pagtagad nato ngadto sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ako balikon, ang una bugnaw ng imong pagtagad. Sunod ang kanang ang bugnaw ang pong init, lukewarm. O ang ikatulo, boiling hot gyud. Sa may boiling hot sa Binisaya. Iba nagsukaw-sukaw, nagbukal-bukal. Mao na ang buot sa Dios nga atong batunan nga pagtagad ngadto sa iyang pulong nga nagbukal-bukal gyud. You see? Ug anha kahimutan ta sa Dios niya na God is pleased kay ni sanong man lang ta sa iyang kabubuton. So mo na ang paagi nga we can be in sync with God's timing. So, ang tubag unsaon nato pag to be in sync with God's timing by studying God's Word, where we can be in sync with God's timing. Study the protocol plan of God, o uban pang mga doctrinal rationales, labihan naghana, faith rest drill, unsa pa, kanang operation kining operational divine dynasty, all of those, the protocol plan of God, all of those. So, kaya ang usagod ka magtutuo nga negatibo, i-describe kini sa English nga, a believer who is negative, recalcitrant, and has no time to study God's Word, dili yun siya in sync with God's timing. Samtag yun na. Dili.
Wa gyoy kanang kahigayunan o possibility nga siya ma-insync, matakdo, sibo sa timing sa Dios. That's a very important principle that we have to consider. So, ang usa ka magtutuo nga negatibo ang iyang pagtagan ngadto sa pulong sa Dios. Wa gyud siya lamang. He has no clue about spiritual life, etc. Wala gyud. So he is a product of his decision. You see? Unsay imong gipugas, mao po imong anihon. Klaro man na kayo. Now, nasayod naman ta, nga doon naman day duha ka klaseng mga magtutuo ning kalibutan na. Ang mga winners, mga mannaog, o mga losers, ang mga pildiro. O kining mga winner believers, they are in sync with God's timing. Mao na gitawag og butan ni sila. Mga butan ba? Because they are good decision makers. While on the other hand, naapoy klaseng mga magtutuo nga mga pildiro, losers, product of their decision gapon. They are not in sync with God's timing. They are out of timing. So, opposite man ni sila sa mga butan, way buot. So, ote mahimo, maunay description sa magtutuong negatibo, way buot. Because, ngano, they are bad decision makers. Muna, sa matag gayon nga sila muhimog desisyon, kahit huwa man sila sa gawas, ambot pasabot, gawas ba sa operational divine sphere, tuwa man sila sa CD, kanang place ni Satanas, CD1, CD2. In other words, tuwa sila sa cosmic dynaspheres. So therefore, they are bad decision makers. Produkto lagi sila sa ilang desisyon, o tayo mahimo niya na. Now, kung ikaw hingtong danin, ayaw laglis kuhag. Ayaw og kanang sinta. Makalimot ko sa akin yan ang pulunga. Ayaw sinta. Just kanang pick up the pieces. Ambot pasabot na sa in English nga. Pick up the pieces nga. Kanang imong nagkagidlay nga. Kanang espirituhanong pagkinabuhi. Nagkagidlay. Ingano man. Wa man lagi ka masibo. You are not in sync with God's timing. So man ang itawag kas minsaya ugay buot. Apan kadtong mga in sync with God's timing, mga butan. Good decision makers. Kasabot ka? Now, okay. Pananglitan, magmaniho ka og sakyanan, driving a car. Now, it needs a tremendous way of timing. Sakto? Ano kinahanglan yun? Otherwise, madisgrasya dali deha. Now, how and when to apply the brake, the clutch, etc. Timing. Now, without knowing these things related to driving, there is no right timing. You are out of timing with your driving, therefore you are at risk in driving a car. Gusto? Namona. Delikado. Every detail in life, matag detalye yun sa kinabuhi, involves timing. Samtag yun na. Kaya, naibaw ka, there is nothing accidental in life. Wala. Wag yun. There's no such thing as accident sa imong pagkinabuhi, no. Nothing accidental in life, or there is no such thing as accident or luck in life. Kana bang swerte? Ever since nahimo kong magtutuo, nagyog ko niya ng gingon nila og swerte. Luck is no longer in my dictionary. Just as any believer unta. Pa may uban, murag nadapag yapon sila. So there is no such thing as accident or luck in life.
when it comes to God's protocol plan. Sabtagi na. Now, hinumdumigin bear this in mind. Everything that happens in our life has a reason, has a purpose. Basta? Na, tanan. Besag unsang may tabo sa atong kinabuhi. Naagyoy hinungdan. Naagyoy tuyo. Remember, wrong priorities cause wrong decisions. Na, kung sayo pang imong mga pasiyo na sa kinabuhi, natural, sayo, yun ang imong mga desisyong himoon. Sabi ni mo, ang timing sa Diyos can never ever be changed. Never. Ngano? Tungod kay ang iyang timing sa Diyos, perfect. Hingpit. Without studying, without learning and applying, believing God's Word, we cannot be in sync with God's timing. Ayaw na nagkalimti. Dili gyud. Imposible gyud nga ikaw masibo kanang ma-in sync with God's timing. So timing is a problem. But only God's timing is the solution. Gusto? Now, gusto mo lang kay maugod na kamaturan gud na. Iyaha gud ning kanang solusyon sa Dios. So we have to make the choice. Kaya binimo, man's flaws, yung mga kasaypanan, kaluyayhon, mga kanang errors and mistakes are all caused by his wrong priorities in life. Di man na. Basta mga sayop gani ang iyang mga pasiunas, mao gina ang dangatan niya. Wa tay mahimo niya na. Prinsipyo ka na sa kamaturan. Akong baligon, wrong priorities are also caused by our disinterest and antagonism and being negative to God's Word. Na. Basta negatibo ka, kanang bugnaw ang iyong pagtagad, wa kay gana, wa kay gugma, wa kay kainit, wa kay pagtagad, wa kay pagpanumbaling, wa kay panahon, mao na. Dayon kanang unsa, o dayon kung ka o kanang balibad ba, unay mo, kanang mo imbitar ni mo tingali o mga Bible studies nga sama ni mayong kaawa ko'y panahon na. You see, that's a sign of disinterest, being recalcitrant, being lethargic, being antagonist, o being negative to God's Word. Gusto? Now, ang usa ka magtuto, dili gyud ma-in sync, di gyud masibo sa timing sa Dios kung siya na ay kanang arrogante. Mapahitason. Kinsa tong mga pundoks mga tao nga kinalisdan tudluan? Who are the kanang hardest group of people to be taught ng tudluan? Tubag kadtong mga arrogante. Ug kadtong mga arrogante kay sila mas naibaho pa man kuno, therefore dili gid sila makadawat sa unsay kamatuoran nga ilang madungog, ilang makatunan, di gid sila makadawat. Ingon na dayo, wano ko magkinahanglan na kay bahaw na ko ng daan na. You see, arrogante. Arrogant people are the hardest kind of people to teach. They are not teachable. So a believer cannot be in sync with God's timing if he is arrogant. Therefore, he is ignorant of learning God's timing found only in the Word of God. So a believer can only be in sync with God's timing, God's plan, God's purpose, if he persistently, consistently, regularly reside in the operational divine dynasty sphere.
Mao na. 8 kini ka mga kanangganghaan kining operational divine dynasty. Okay? Number 1, power gate. Number 2, basic Christian modus operandi. Number 3, teachability. All of those. Number 4, 5, 6, 7, 8. Ang 8, mo na winner's gate. Gangaan sa mga mananaog. Ang pulong sa Diyos nagaingon ra ba? Humble yourself under the mighty hand of God. Unsa ang prinsipyo niini? God promotes the humble but demotes the proud. Na, ang Diyos nagapauswag ni adtong mapaumsanon. Apan mo pa us-us ni adtong mga mapahitason. 1 Peter 5:5-6, God promotes the humble but resisteth the proud. Mao gina ang gisulti diha. Now, so ang usa ka magtutuo nga magapaubos siyang kaugalingon ug siya positibo ang iyang pagtagad ngadto sa pulong sa Dios will be exalted by God. Uswag gini siya. Numdum ko mas prinsipyo, the way up is the way down. Namo na. Ayaw na kalimting mga prinsipyo kay this could be our guide sa atong pagpadayon sa pagkinabuhing Kristohanon, Espirituhanon. Humility is God's timing. Ibaw ka ba? Ang pagkamapawudsanon mo kanay timing sa Dios. Apan ang pagkamapahitason is out of sync with God's timing. So pili. Gamita ka ng imong kabuton. Now, okay. As a review, niyadtong 7 ka mga categories of categorical problems, paglabas lang niya, okay. Ang naguna ni distraction from self and others. Okay? Pagkabalda sa imong kaugalingon ug sa ubang mga tao. Ikaduha, fear and other emotional problems. Ang pagkahadlok ug ang uban pang mga suliran bahin sa pagbati. Ikatulo, ang pagsalikway, rejection by friends, by our loved ones, by our neighbors, our peers, okay? So, mo na ikatulo. Ikaupat, death and dying. Suliran, magyud na. Ikalima, timing. Mo na ni, antong isgutan karon. Okay? Point number 5, therefore, is timing. We already said that there are 2 kinds of timing. Good timing and bad timing. Unsa man ang good timing? Good timing is based on humility of the believer. Mao ginay mabasi nimo. Inside ka, suod sa operational divine dynasty. Unsa to ilayngan, operational divine dynasty, God's protocol plan, God's power system, unsa pa, the Christian way of life, o kana ang dapit nga tukma yung puloy-anan sa matag magtotoo. Subo gyud palandungon nga daghan sa atong mga igsoon huwag alamag nini. Kini grasya nga atong gitun-an. Na nimo mudawat ka ba niya na? It's a matter of choice. Gusto? So, 2 kinds of timing. Good timing, bad timing. Good timing, basihan niini, mao ang atong pagkamapaubsanon. Sud man ta sa operational divine sphere. Apan ang bad timing is based on arrogance. Itong pagkamapahitason, pagka-arrogante na tuwa ta sa suod sa cosmic dynaspheres. It's therefore a matter of choice. Naharagyod sa imong pagpili. Buot ka bang kanang masibo sa timing sa Dios o dili? You see?
It's a matter of choice. It is for the believer to desire to be in his spiritual life. He uses his volition. Ang atong kabubuton lagi nga kita nimo. Kita gina mao gina itong giatubang every minute of our life. Ingon nga mga Kristohanon. So, abrihin mo Biblia. Galatia 5:25. Galatians chapter 5 verse 25. Unsang isulti. Walk in the Spirit, and you shall not fulfill the lust of the flesh, the desires of the old sin nature. Na, paglakaw uban sa Espiritu Santo, ug dili ka maka kanang dili ka mahug sa mga kamot niining panghibog sa unod, ang mga panghibog sa kinaiyang magkasasala. Labihas kadaghan. Now, sa dihang ang usa ka magtutuo nagalakaw, modus vivendi. Okay? Nagalakaw siya sa kanang uban pulong sa Dios o sa Espiritu Santo. He should walk in cadence with the Holy Spirit's perfect timing. In cadence. So maning pungang in cadence. This is common this is a military kanang language. Okay? Parlance. In cadence. Dungan. Ang magpasabot niya na. So we should walk in cadence with the Holy Spirit's perfect timing. Because God, Holy Spirit is a God, of course. His timing is perfect. And that's how to be a winner believer. Mao ni, nanapod. Niya napod ang mga paagi gisangkap sa Dios kanato. Narapod nato gamit bata niya na o di, mupahimos bata o di. You see, it's a matter of choice. So therefore, in order for you to become a winner believer, then we have to be in sync, in cadence with the Holy Spirit's perfect timing. And once a believer achieves the spiritual adulthood stage, spiritual adulthood, kini siyang maong magtutuo, mahimo na siya nga gitawag og invisible hero. And definitely, he is on good timing. Gusto? He is on good timing. Nga, why? Nga naman. Tubag? Tungod kay he now is in cadence. Na siya tukma nga stepping. Tukma nga paglakaw. Dungan yun. With God's timing. Kasabot ka? Therefore, unsay manong danon dinhi is to emphasize repetition, inculcation of Bible doctrine. Aron kita masynchronize automatically with God's perfect timing. Kita nimo? Kaya kung watay pulong sa Dios, definitely it is a life of bad timing on the part nato nga mga magtutuo. Bad timing. Ang mga di magtutuo call this, unsa man? Ikaw nga magtutuo na karon, makainom doon ka patingali. Unsa may tawag nila niini nga mga di magtutuo? They call this di malas o swerte. Namo na. So what a believer lacks in life is pulong sa Dios. Sa diha nga siya mohimo og desisyon. Hinumdumi gitong personal destiny for you. Alang kanimo magtutuo. Personal sense of destiny. So unfortunately, we will not be able to make this personal sense of destiny a reality in our spiritual life. Kung we are not growing and advancing in our spiritual life. Now, wa man ta magtubo. Kano sa man kadi magtubo? Kung wa kay pagtagad, wa kay panahon, wa kay gana, wa kay gugma, wa pagpanumbaling, all these things nga kanunay na kong mention.
negative reaction, negative attitude nimo ngadto sa pulong sa wa kay ugma. Wa gyud. Therefore, unsa? Di gyud mahimong reality sa imong espirituhanong kinabuhi kung wa kay pagtuon, kanangkat-on, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Ramdom ka sa atong slogan, Operation SLBA. S, study. L, learn. B, believe. A, apply. Operation SLBA. Kung wa ka nini, then you are not growing, you're not advancing in your spiritual life. You are just divorced from reality in life. And you are a loser. Gusto ka ba niya na? I don't think maka-afford ka nga mahimong pildiro. Mao niya itong gihatagan o gibugaton. Nga maka-amgo unta ka. Hindi nga itong gipangtunan din. Naragod po na nimo. Mudawat ka ba o di? Basta nagtuman lang ta sa tahas sa pagsangyaw sa kamatuoran. Huwag labi na kaninyong dili pa magtotoo nga kamumudawat sa mayong balita sa kaluwasan, the gospel. Ang gospel mao, simple kayo. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. That's the gospel. Sa may lisod niya na. You see? So, muna, that is the key. Nga ikaw ma-in-sync, masibo ka sa timing sa Dios. Kung imong kinabuhi, maunsa. Mo arang-arang, mo bintaha, di lang kay mo bintaha, hayahay yun, aruhay yun. That is how to live that unique, sophisticated, fantastic, fabulous life, spiritual life of a believer. You see, ayaw kalimtipod katong grace orientation. At unsa may laingan ni grace orientation? Humility. Ang imong pagpaubos ngadto sa kamatuoran, ngadto sa otoridad. Ultimate authority is the Word of God. You see, ang atong sukod o basihanan sa atong grace orientation, mao ang Diyos ug ang iyang pulong. Our measurement or basis in our grace orientation is God and His Word. In fact, it is our personal relationship with God. Personal lang atong relasyon ngadto sa Dios. That's the very basis of our grace orientation. Inumdumi sa abang prinsipyo, the way up is the way down. Nga pa, dugangan pa ginag, God promotes the humble but demotes the proud. Mao na. Di man nga bad timing is a result of bad decisions. Bad decisions are caused by ignorance of Bible doctrine. O magkailamag. Nga nung magkailamag, wa magkaigana, wa magkaigugma, wa magipagtagad sa pagtuon sa pulong sa Dios. Although, ang Diyos mo tugot. Niining mga butang mo tugot. God permits you to do these things. Still, you are the only one responsible, accountable, and answerable for those decisions. Ikaw ra gyud. Wala na. No, gihatagan tas hingpit nga kagawasan, perfect, total freedom. Apan uban niya ng maong kagawasan lagi, maong responsibilidad. Now, all these are done out of sync with God's perfect timing. Katubang wa kay pagtagad, wa kay gugma, wa kay kainit. They are all bad timing. Okay? Kasabot ka? Bad timing. That is why ang timing is always a problem in life. Gusto? Kaya bini mo, ang tanan, everything in life,
is based on timing, like the rising and setting of sun and moon, operation of machines, in driving a car, operation of wristwatches, etc., etc., etc. You see, everything in life, gibasihan ang timing niya na. Ang kinabuhi has to be in sync with God's timing. Although, ang timing sa Diyos, makita na to pinagi. It can be seen through His divine decrees. Ang iyang hingpit nga protocol nga plano, pinagi sa iyang pulong. Namo na. Did you notice the Bible says God's 1,000 years is one day for Him, and His one day is 1,000 years? Naarabanan sa 2 Pedro 3:8. Na kaalinggat ka ba niya na? Ang Biblia nag-iingon niya na. Nga ang usa ka libong tuig, alang sa Diyos, usa ng adlaw. Ug ang iyang usa ka adlaw is 1,000 years. Kini nagpasabot. Nga ang Diyos, wa magkinahanglan. Paminaw, ang Diyos, wa manginahanglan og timing in the literal sense. Wala. Nanon sa may gisulti sa Ecclesiastes, God's word says, there is always a time for everything in life. Now this means, kang imong kinabuhi can be perfectly in sync with God's timing. Musta? Ecclesiastes 3:1. There is always a time for everything in life. Ay nakalimti, suwat na diha sa imong notebook kung sa imong iPad. There is always a time for everything in life. Ecclesiastes chapter 3 verse 1. Ang Dios nagasulti, nagatugan kanato to learn His timing so we can be in sync with it. And how do we learn? Nini, saan ito pagkaton? Pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Diyos sa atong kinabuhi. That's the only way to be in sync with God's timing. Kasabot ka? Samtag yun na. Maura, huwag yun ilayin. Una-una, pinsar-pinsarag na ba? Huwag yun. Ang versikulo 2, naging, there's a time to be born and a time to die. A time to plant and a time to uproot. Na, ang di magtotoo, siya man pag ka-in sync sa di magtotoo. An unbeliever, ang dili magtotoo can only be in sync with God's timing, pinagi siyang pagtuo kang Ginoo Kristo nga iyang manluluwas by believing in Christ alone. That is the way to enter into God's perfect timing. The person who just believed in Christ, gitawag siya born again believer. Na tao na pag-usab. Bago na siyang binuhat. Matulpas pulong sa Diyos. So kita nga mga magtutuo na, mga anak naman sa Diyos. Galatia 5:25 kung sige sulti, walk in the Spirit and you shall not fulfill the lust of the flesh. Hinumdumi usab ang Ecclesiastes 3:2. It says there's a time to be born and a time to die. Ang physical nga kamatayon sa ka magtutuo is God's perfect timing. Gusto? He determines the time. Ang Diyos, ba? He determines the time, the manner, and the cause of a believer's death. Verse 2, there is a time to plant and a time to uproot. Karong panahon na, there is such thing as ROI. Ano sa mani? Return of investment. If you engage in business, kung ikaw may negosyo, that's a time to invest and a time to withdraw your investment. You see, timing yapon.
Karong panahon na, people synchronize their time to the so-called horoscope or feng shui. Di ba? Mao na ila karong panahon na. They believe in luck. Basta. But if you are a believer, you are not supposed to believe in luck, but believe only in unsa? Grace. Grasya. Unsa ang grasya? Policy ni sa Dios. It is God's policy. That is the big difference between you, believer, and an unbeliever. Na, kita nimo ang diferensya. So, sa kani magtotoo o sa magtotoo. Now, na ay mga bersikulo to learn and apply in life. Labihas kadaghan. Ako lang ang taga-agpipila. Just to close our discussion on this. Ako ang tagaan. Acts 16:31 is what na. Acts 4:12. And so may giingon sa Acts 4:12, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Acts 16:31, kanunay gyud natong quote, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. John 3:3 and 7, unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Unsa pa? John 8:32, you shall know the truth, and the truth shall make you free. Unsa pa? John 3:16, popular kayo kini. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:18, he who believes in Him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. Ephesians 2:8 and 9, we have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. 2 Peter 3:9, God is not willing that anyone should perish, but that all should come to repentance. Unyang Matthew 7:13-14, wide and easy is the gate that wide and easy is the gate that gives this destruction, or it has destruction. But the road is narrow and the way is hard that leads to life, only few find it. Apan dito sa usa, daghan ang nagasunod niini. Wide and easy is the gate that leads to destruction. Unya, diha usab sa John 3:36, he who believes in the Son has life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Therefore, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. With our heads bowed and our eyes closed, let us dedicate the closing moments nining atong pagtuon sa pulong sa Dios kadtong wala pa'y Kristo sa ilang kinabuhi. Wala pa sila'y paglaom, wala pa sila'y kinabuhing dayon. Mao kini ang labing manungdanong higayon sa imong kinabuhi in your entire life. As you sit there, nagpaminaw ni ng mensahe sa Dios, you consider who Jesus Christ is and what He has done. Si Ginoong Jesucristo nag-iingon, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. No man comes unto the Father but by me. Kini nagpasabot nga si Ginoong Jesucristo is either a liar or He is what He says He is, the Savior. He is the Savior. Kung sa ibot pasabot niya na, kini nagpasabot nga si Ginoong Jesucristo came into this earth, took on the form of man, ug siya Dios, undiminished deity, ug tinuod gyud nga tao in one person. He came for one reason,
and that was to die. Aron pagkamatyan niya ang tao, to die for you. Greater love has no man than to give up his life for a friend. Si Ginoong Jesucristo dili wa kay iyang gihalad ang iyang kinabuhi for a friend. He gave it up for the entire world, even for those who hated him. Bisan pa niya itong mga Parisiyo nga na may kasilag kaniya. Namatay si Ginoong Jesucristo for them. He died for you and me. And what does that matter? It matters because samtang nagabitay siya, gilansang sa cross, ang Diyos nga Amahan nagabubo sa tanan natong mga sala. Ngadto sa perfect God-man, the one who did not have any sin at all. He was the only God-man nga maoray makabayad sa atong mga utang sa sala. Busa, ang kaluwasan, yano kayo. Imo lamang tuuhan ang gibuhat na Ginoong Jesucristo sa kaluwasan dito sa cross. Kaya kini, nagpasabot nga imong gituuhan siya, imong gidawat siya nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Magampot ta Amahan namong langit nun. Salamat sa imong pagpatinaw kanamo. Niining imong mayong balita sa kaluwasan. Salamat. Dili matukib ang among pagpasalamat kanimo. Yan ang kaluwasan nga wala gayo ikatandi nga labing bililhong butang nga maangko ni bisan kinsa. Salamat o Diyos sa imong grasya ug hinaot nga kini mahimong panalangin sa among kinabuhi. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.